natay Bible tanan. Ito tayo sa Salmo chapter 10 verses 5 to 7. Sa ngala ni Ginoong Hesus, akong gimitar ang imong balang espiritu, Ginoo nga Lord. Ikaw magagiya ka na mo karon, Lord God, especially sa pagsabot sa imong pulong Ginoo. Giyahi kami, Lord God, nga Lord, matiso kini sa mamunahuna o gasing-gasing Ginoan. And Lord, I also pray nga ikaw magabless ka na mong tanan. Even sa wala pa ni abot, Lord God, I pray ka maghatag o protection ganilang tanan, Lord God. Lord, I also pray, Lord God, in the name of Jesus, Lord God, nga Lord, ang imong balang espiritu, ang imong balang presensya, mag-auban din ka namang tanan sa among pagservisyo, gikan sa sinugdanan, Lord God, hangtod sa mahuman among service, Lord God. Lord, I pray in the name of Jesus, Lord God, nga Lord, walay makababag sa among pagservisyo da kanimo karon, Lord God. Lord, ikapa ang tagsa-tagsa, kasing-kasing na mo Ginoo nga, naagay focus, Lord God, sa pagpamati, even sa pagdayag kanimo Ginoo Jesus. Lord, we thank you and we bless your name, Lord, in Jesus' name. Amen. Sige, maling ko tayo soon. Talinis. Siya yung murag mo talinis. Hello. Sige, so, ato ta sa Salmo chapter 10 verses 5, 6, and 7. So, naan naman tatanan sa? Sige. Atong dunganan o basa kitang tanan atong kusgon. Ready, go. Ang taong dautan mulampus kanunay sa tanan niyang buhaton. Dili siya makasabot sa mga paagi sa Dios og biay-biayo niya ang iyang mga kaaway. Naguna-una siya nga dili gayod siya mapakyas o makatagamtam og pag-antos. Kanunay siyang manunglo, mamakak og manghulga og dali ra siyang makasulti og mga pulong na sakit o daotan. So, makita gayud nato no ang daotan, from the word daotan, daot dyan. So, kung saan mo siya sulte, kuan, or ngayon ka nga, muna siyang tawa na daotan, daotan gina siya. So, from the word daotan, negative, good siya kaayo. So, sa verse 5, ang taong daotan, mulampos kanunay sa tanan niyang buhaton. So, kung ikaw tawo, kung daotan ka, so, kung sa may, di ba, kung sa'yo mang ginabuhat, sige. Daotan. So, kay since daotan may iyahang siyang ginabuhat, so sa iyahang kaugalingon, nagmalampuson siya. Sa iyahang kaugalingon lang. O, sa iyahang muna-una, nagmalampuson siya sa iyahang ipangbuhat na dili, maayo. Then, dili siya makasabot sa mga pamaagi sa Dios o biay-biayo niya ang iyang mga kaaway. So, makita gayad na to nga, once ang tawo walay Ginoo sa kinabuhi, di gud siya kasabot kung unsay plano sa Ginoo para sa iyang kaugalingon. Then makita po na to, once dautan ang usa ka tawo, especially like friends mo, wala siya sa Ginoo, ikaw naa sa Ginoo, makita nimo nga bisag unsa mo ka close, makita nimo nga biay biayon gyapon kaniya ngano man. Kay wala man siya sa Ginoo, makita po nimo nga lutoson gihapon ka. Kaya wala man siya sa Ginoo, ikaw na sa Ginoo. Once musunod ka sa Ginoo, lutoson o lutoson yung ka. So, imo na gina siyang andamo ng imong kaugalingon. So, kinsa may wala ka agid rig paglutos. Kita man nagaitanan sa? So, dapat if musunod na ita sa Ginoo, atong andamo ng ato ang kaugalingon. Kaya nga naman, once musunod ka sa Ginoo, hindi na siya, expected na siya nga nagay mo, lutos ni mo, naay mo, biay-biay ni mo, ang kaaway, galibot, always ni mo. So, ang damang gayod na ito, ang ato ang kaugalingon kay ang dautan mo, yun na iyahang buhat. Dili siya ganahan, or si Satanas, dili siya ganahan, nga daghan ang muduol sa Ginoo. Kaya nga naman, malipay siya nga ang tao magbuhat o dautan. Nya, ang Ginoo ganahan, gidog. Maayos. So kita, andamang gayod na ito atong kaugalingon, adlaw-adlaw, or sa kanunay.
Kaya nga naman, ang temptasyon, ang satanas, naaragid na siya sa gilid-gilid. So, atong bantayan po daw atong kaugalingon kung nilapas na bata siya sa atong mga limitasyon. Kaya nga naman, naay times nga dilita ka bantay nga nakalapas na daita, no? Tinood? Mulibkas ganing ato ang tawhanong lawas ba? Masayot gita ba? Pasalamatan ni Lord nga mukorek siya. Verse 6, naghuna-huna siya nga dili gayud siya mapakyas o makatagamtam o pag-antos. Kaning dautang tao na makita na to nga bali yung bagaan ni siya. Hilas kay sangatanan or usakuan pa hangin kaayo, no? Kay feeling kaayo ba nga di siya ka-feel o pag-antos kana mangganing galis o kanang hamugaway nga ga-antos manggani unsa nakha ng dautan. Diligid siya. Kana iyang feeling ra niya nga kani kay okay ra ko ani murag wala mo kay pag-antos nga giagian inana ba. So makita nato ang daotang tao is hangin jud kay sa tanan, hilas kayo ba nga muna yang gibuhat maayo na kayo siya. So makita nato ang daotang tao sa iyang perspective positive siya sa iya ha, but dili day siya mao. Verse 7, kanunay siyang manunglo. Na, unsa man ning manunglo? Kabalo man ta ang sa meaning ani no? Na, kabalo gid ta ni. Next. Mamakak. Natural ani murag nature ni tawo nga mamakak. Even gani bata no makapamakak kadi sigula gatud balay gatud do ba so naanas atong lawas ning kaning pagkamakasasala gid ba. But pasalamat kita kay naa ta sa Ginoo karon. Next, og manghulga. Na, muni manghulga. Kag og ang tawo wala sa Ginoo, usa po na siya sa manghulga nimo. Di ba tinuod? Nakasulay na bata ni. Nasulay? Na, oo, sakto. So once gani naka sa Ginoo, ay nalag expect nga dili ka biaybiayon, dili ka hulgaon, wala ka dili ka lutuson, but muna yung reality sa usaha Kristohano na agin ang mga pag-antos ngayong maagian. Then, og, dali ra siyang makasulti yung mga pulong ng sakit o daotan. So, makita nato nga ang tao nga wala gayon sa Ginoo, easy ra kay sa ilahang pagsulti ang dili mayo nga pinulungan. So, tinuod? Tinuod, gid na, ang taong daotan, o, dali ra jud kay nilang isulti na, easy ra kay, baka nang murarag, o, wala ras buot, natural ra kay sa ngatanan na ilang ginasulti, but, pasalamatan ni Lord kay na tinuod no ako mo admit ko nga nagoy times nga libgas yun akong baba pero pasalamat ko sa Ginoo ana nga kana ganing once masayop ka mura kag mauntol ganing mo ana ba so pasalamat ka nga or pasalamat ko nga naagi mo remind naagi mo correct ba ang Ginoo pasalamat nga nata sa Ginoo karon igsuon kay wala pa Ginoo sa tong kinabuyambot lang kana atong ginasulti sige mura expression natural lang expression di ba. Tinuod. So, pasalamatan ni Lord ani nga naagayod siya nga mo correct o mo remind ka na to kanunay kay if wala mo correct na to wala ta kabalog asa ta paingon. So, pasalamatan nga dili ta pareha aning tawo nga dautan. So, pasalamatan ni Lord ani. So, karon adto na ta sa ato ang kadaugan. So, ako'y una salamat ko ni Lord sa guidance yang gihatag kanunay dayon safety sa pag-travel paingon sa eskwelahan duty. Pasalamat po ko ni Lord nga dili siya ingong kana bang for the holy kanang kada adlaw jud murag skeletal system iba. Pasalamat ko ni Lord pod ana nga oh dili siya ingong bugat-bugat kaayo ba pero sige po tag ingon nga paghimo mo kuan paghimo mo kuan pero pasalamat mo ni Lord gid bisag inana sustain na gyapon ba so madayon na gyapon ang klase kay if wala klase luoy kay me luoy jud ka oh luoy kayo so pasalamat ko ni Lord ana nga bisag inana nga sistema pasalamat ko ni Lord nga padayon ng gihapon dayon pasalamat po ko nga good health na mo always then pasalamat po ko kagahapon sa successful nga service sa baby dedication ni JK even ni Akira o sa home dedication ni Ate Jade o ni Kuya John Ray. So, pasalamat ko ni Lord, ana, kay kuan wala po di ulan kagahapon. Kay, if ni ulan pa to kagahapon, murag, basa, Jude, niya, wala pa ko, ay noon, ang uban na ginay raincoat kami, wala.
So, salamat kong ni Lord ana nga ang Ginoo gayud muhatag gayud og pabor sa iyang katawhan. Imbisag karon pasalamat kong ni Lord nga wala na siya ni ulan. Kay sunod ka ganina bali ba itong kusuga ang ulan. Kay kog dilagay ni munong. Dayon dili ba pud ko anang maglakaw mag-travel nga basa. So, pasalamat kong ni Lord nga nawala ang ulan karong hapunan din nakapadayon ta sa pagsimba sa Ginoo. So, next Pastor Ray. Saturday. Thanksgiving. Thanksgiving. Salamat sa Lord. Salamat ni Lord. Thanksgiving to God. Be the glory. So pasalamat itong Saturday. Successful ang event. Yung baby dedication is successful. House dedication is also successful. Thank you, Lord, for the strength that He gave me last Saturday. I thank my God for those facilitators. As devotional facilitators and participants always. Nasaunin siya kanin din. Yan ang naging mo ang mga participants ilang daily devotion. Thank you for my job that we are always been paid well. Thank you, Lord, for my family always supporting me and Felmi family. Always thanking God for the years go by of our church, Felmi, and we are still here serving our people. He sustained me and Felmi. Palakpakan na to si Lord. Hindi ko maklaro. Pasalamat ni Lord. Next is Ate Rose. Pasalamat siya ni Lord sa good health sa family, protection and safety, maayong relasyon, padayon sa atong daily devotion, successful baby dedication, kagahapon o sa trabaho na mo. So, salamat ni Lord nga everyday marag kita na nagayta, halos-halos nagayta na nanabaho, no? Pasalamat ni Lord sa good health o kusog niyang gihatag, and then pasalamat sa protection kay kung ano at akabalos kadalanan, diba? So, pasalamat ni Lord sa protection ng tanan. So, para give niya sa Lord tanan. Then, sunod si Mama. Ang akong kadaugan, ako magpasalamat sa Ginoo kay gihatagan ko another kinabuhi, sa akong Sige, next, yan din naning. Magpasalamat ako sa Ginoo nga kaming pamilya nagmalipayon. Nga, nakigrelasyon sa Ginoo nga buhi siya sa among kasing-kasing ug malipayon ako nga kami may control sa matag usa kanamo. O pasalamat ako, maayo ra ang among panglawas. Amen. So palakpakan na to si Lord ana. Thank you, Lord. Salamat to. So if dili maayo atong panglawas, ron wala ta karon, no? Pasalamat ni Lord ang gitagaan gayud niya og maayong panglawas. Next, Rosel. Pasalamat ko ni Lord sa good health and safety na mo always sa family. Pasalamat pud ko kay humanata ng requirements sa school.
pati thesis o mura graduate na gid ni. Mo na gid ni siya, pinakahihintay. Thank you Lord. Graduate na ko. O graduate na gid si Rosel. Ano sa iyo final nga kuan sa graduation in July? Kailan final ka na ikaw? Maghulat daw mi si. Di nagulang na to. Buhit na po. So, thank you Lord. Okay. Murag na-extend man sila sa ilang mga requirements pero murag kuhan na lang. At least, nakagraduate ang importante. Nakagraduate ang alampos yun sa kalisod ba? Di ba lalim may eskwela o college kaya na ibang mga requirements ng lisod? Depende sa kurso po. Tanang kurso, murag na amin yung kalisod. So, pasalamatan ni Lord Ana na nakalampos, Rajud. Then, Myra, pasalamat ko ni Lord sa protection and safety sa among family, sa good health. Pasalamat pud ko sa panalangin na iyang gihatag. Thankful pud ko sa successful event kagahapon, JK Dedication. So, salamat to ni Lord, Ana. Itong hula to ni nagdulong. Glass of luck yun. Last but not the least, Ate Jingle. Thank you, Lord, sa good health. Good health for me. Good health sa tatanan. Tanan, dili lang sila, kundili kitang tanan. Thank you, Lord, sa protection, especially sa pagtrabaho, travel-travel, especially itong nga nag-drive og sakyanan, na nag-drive og motor. Next, thank you, Lord, sa trabaho. Good ang signal, especially work from home. Walay brownout? Yes, salamat Lord kay dili brownout karon. Cancel ang brownout na nang sa brownout ta karon. So, salamat ni Lord nga naay pabura gyata ang Ginoo. Wala di trabaho kay kalimitan sa trabaho nun is work from home and then online. Next. Nana, naman ay mga announcements ba? Pasalamatan ni Lord na canceled ang current interruption. So, next, good ang communication sa mga teammates. Oh, tinood yun eh. So, dapat po, pasalamatan ni Lord nga maayo ang atong relasyon sa atong pagsatagsa ka, kanang workmate, or kauban sa trabaho kay dili lalim. Kung magtrabaho ka nga muragwa kay close sa imong trabaho, ikaw lang na ginusara. Dili ba po ka katrabaho, ikaw lang dyan usa. So, pasalamatan ni Lord, Ana, nga iyatang itagaan o mayong relasyon o communications atong tag sa kakauban. Thank you nga naaragyoy ni Abot ng financial side. Aid. Oh, aid ay ni. Ibog S. Financial aid. So, marakita mo nagay po na kinahanglan. Anino, pasalamatan ni Lord, mag-sustain na yun ta everyday. Makakauntag buntag mo to hapon, makasnap pa. Pasalamatan ni Lord, Ana. Next. Thank you sa laing tuig sa kinabuhi ni Mama. Ang birthday siya, tigit? Karoon. Manag birthday ni? Kumana na ni? Karoon. Hala, karoon. Isultis at ito. Palakpakan na to si Lord. Amen. Yes, palakpakan na to si Lord. Bisag wala sa antipipit din eh. So, happy birthday, gaya po na antipipit. So, so, tanan gid atong pasalamatan sa Ginoo na tugod kay dili man imato ang tanang kadaugan kung wala ang Ginoo. Even na atong kusog nga gigamit karon na marita simbahan or mo trabaho ta, gikan na siya sa Ginoo. Ato gyung i-acknowledge na kaning tanan gikan gayud ni sa Ginoo. Walay ato ni iniigsuon kay if wala tatagay pud ani, wala po tayo maangkon. Tinuod? Yes, tinuod yun. Wala gita kung wala ang Ginoo. So, pasalamatan ni Lord anong tanan. So, oh, wala nila. Aris ka ba man? No choice. No choice. Sige. So wala naman sa muraglas na to siya. What? What? Kami?
iya sa kala rata sa sige manindog tayong sumon. Sige, mag-ampot ha. Salamat sa mga kadaugan na gihatag ni Lord sa adlaw-adlaw. Sige, ito'y dumatong ulo. Amahan nga langit nun sa ngalan ni Ginoong Jesus. Lord, salamat sa mga kadaugan nga imong gihatag karong hapuna, Lord God. Lord, salamat sa mga tao nga naa karon Ginoo, ikaw mag-bless sa matag usa ka pamilya karon Lord God. Lord, ikaw gyud ang maghari sa tag-sa-tag sa namong kasing-kasing Ginoong Jesus. And Lord, I pray in the name of Jesus, Lord God, magapadayon gayud kami sa pagdayegda kanimo tungod kay Lord, ikaw ang buhi nga Dios. Dili babalang unsa-unsa mga sitwasyon, Lord God, nga dili ka man makadayegda kanimo Ginoo. Lord, kining tanan para gayud kanimo Ginoong Jesus walay ang muani. Lord, salamat sa mga kadaugan sa akong kaigsuunan Ginoo, na Lord, ilang ipaambit sa tanan Lord God aron makahatag o kadasig sa tanan Lord God. Lord, salamat sa tanan Ginoo, sa ngalan ni Jesus. Amen. Sige, so. Okay na mo lagi itong mga tanong. Gusto na na ito. Sa gula ay puting bilin. Pero gamitan ato ang kamot. Aron til. Sige, so. Kinsa ray andang mo dayeg sa Ginoo. Amen. So atong andamo nang ato ang kaugalingon alang sa pagdayeg sa buhi na Dios. Bino nga kaning instrument is nagay times nga natay kakulian. But dili na siya babag aron dili ta kakanta. Dili siya babag aron dili ta kadayeg ni Lord. Dili siya babag aron dili ta kapasalamat sa Ginoo. So karon atong dayegon si Lord pinaagi sa atong pagkanta. So before ana ato sang ampuan ng Ginoo para mapasidunggan nato siya. Amahan nga langit noon sa ngalan ni Ginoong Jesus, akong gibitar ang imong balang espiritu Ginoo nga Lord, ikaw magbless ang pagdayeg karong hapon na Ginoo. Lord, ipataas gyud kanamo Ginoong Jesus. Ikaw ang pasalamatan kay buhi ka nga Dios nga mong gisimba karon Lord God. And Lord, labaw sa tanan, akong gimbitar ang imong balang presensya o ang imong balang espiritu Ginoo nga Lord, ikaw mag-auban ka namong tanan Ginoo sa ang pagdayeg, sa ang pagservisyo da kanimo Ginoong Jesus. Lord, salamat sa tanan Lord God, in Jesus name. Amen. Sige, atong kantahon ang Maayo ka o Diyos. Kabalo man tayo na mo? Sige, atong kantahon. Maayo ka, maayo ka o Diyos. Sa tanan nga oras, sa matag adlaw, matinug-an ka, O Diyos, sa saad mo. Magkaluoy mo, wala'y pagkalubad. Atos ko. Maayo ka, maayo ka, O Diyos. Sa tanan nga oras, sa matag adlaw, matinig-an ka, O Diyos, sa saan mo. Ang kaluoy mo, wala'y pagkalubad. Gisimba ko, giday ko ikaw, gamhan ang Diyos. Gisimba ko, giday ko ikaw, gamhan ang Diyos, ug akong Ginoo. Tinud nga wala kay kapareha, tinud nga wala kay kausaban, maayo ang Diyos. Huwag ako ng Ginoo. Maayaw ang Diyos. Huwag ako ng Ginoo. Palakpakan sa Diyos. Thank you Lord. Salamat Ginoo na Lord. Maayaw gayod ka nga Diyos ang makinabuhi Ginoong Jesus. And Lord, ikaw gayod ang pagkasimbaho nung wala nila yung pa Lord. And thank you Lord. In Jesus name. Amen. So,
Atong kantaon ang halina't sama-sama. Sige mga natigson, ato ra i-gamiton ato ang kamot. Sige. Ready? Sing. Halina't sama-sama, purihin natin siya. Halina't sama-sama, awitin natin siya. Ipalapak ang inyong kamay, itaas at ikaw ay lahat ay magsabing Diyos ay buhay. Halina't sama-sama, purihin natin siya. Halina't sama-sama, awitan natin siya. Ipalapak ang inyong kamay, itaas at ikaw ay lahat ay magsabing Diyos ay buhay. Ipalapak ang inyong kamay, itaas at ikaw ay lahat ay magsabing Diyos ay buhay. Handog niya kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong napapagkaya. Ang awit ng papuri, awit ng pasasalama, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa kanya. Ipalapak ang inyong kamay, itaas at ikaw ay lahat ay magsabing Diyos ay buhay. Palakpak. Ipalapak ang inyong kamay, itaas at ikaw ay lahat ay magsabing Diyos ay buhay. Lahat ay magsabing Diyos ay buhay. Yes, Lord, buhigid ka nga Diwas Ginoong Jesus. Lord, dili kini babagaron di mi kadayo di akanimo. Lord, kami mapasalamaton Ginoo. Nga Lord, ikaw among buhi nga Diyos. Nga simba karon Lord God. And Lord, ikaw guide among ipataas. So atong sunod nga kantahon is Salamat, salamat. Sige, so andam na ba tanga mo dayeg ni Lord? Amen. Nakahinomdong pataning kanta, ha? Yes. Yes. So, from the word, salamat, salamat. So, pasalamatan ni Lord sa tanan, especially sa atong kusog, sa maing panglawa, sa protection, and sa safety nga gihatag ni Lord every day. Amen. Igsoon? Amen. Sige. So, atong daygon si Lord, atong pagasugdan. Sige, atong daygon si Lord. Ready? Sing. Kung aking pagmasdan magkalawakan, di ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako pinili mo inalagaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung aking pagmasdan ang kalawakan, di ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako'y pinili mo inalagaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo.
Ako'y magsasaya sa piling mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Yes, Lord, palakpakan natin si Rizon. So, kinsa nalipay nga, bisan o gula tayo gigamit ng instrument, nakakanta rin gapunta. Yes. Nakadaya gihapunta, Rizon. Amen? Yes. Amen. Susunod itong kantahan is, kay sarap. So, dapat gayod, bisan gula tayo kuting-kuting diharon. Magmalipayin gapun kita nga, kudayig ni Lord. Amen? Amen. Amen. Sige, itong kantahan ang kay sarap. Ready? Go. Kay sarap, umawin ng papuri. Sambahin ka lagi, Panginoong Jesus. Sa buhay ko, ikaw ang makapiling ka. Dalangin sa tuwina, paglingkuran at pupurihin ka. Aking Ama. Salamatan. Atong daigon si Lord Igsoon. Lord, salamat Ginoong Hesus na Lord. Ikaw gayud ang buhi nga Dios nga pagadaigon Ginoo. Lord, pasalamatan ka na mo Ginoong Hesus. Daigon ka na mo Ginoo. Lord, pasidunggan ka na mo Ginoong Hesus. Kay Lord, ikaw ang buhi nga Dios. Ginoong Dios, mahimayaon ka nga Dios nga mong isimba karong hapunan, Lord God. Lord, kining tanan para kanimo ug walay para sa mong kaugalingon Ginoo. Lord, salamat Ginoong Hesus nga Lord. Naagayod ka sa among giliran, nakakanunay Ginoo nga mo correct ang remind ka na mong tanan. Igsuon atong kantahon ang pupurihin ka, O Diyos, ang aming alam.
buong mundo. Sisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. At umbalik ko ng soon. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba. Ikaw lamang at wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Isisigaw sa buong mundo. Isisigaw. Isisigaw sa buong mundo. Kadakilaan mo. Yes, Lord God, dakila ka nga Diyos. Yes, Lord, salamat. Nga Lord, bisan dapat unta kami ilan sang sa cross, but Lord, ikaw mo ini ako tanan Ginoo. An kami nagapasalamat ni anak kay Lord. Ikaw gayod ang naghatag ka na mo og kagawasan Ginoo, especially karon Lord God. Nga Lord, imo kaming gitagaan og kaluwasan sa kinabuhi, imo kaming gihatagan o correction every time, Lord God, nga masayop kami, Ginoo. Lord, ikaw, God, among Dios nga kasaligan, Ginoo Jesus. Wala na milaing saligan nga Dios kundi li ikaw lang gayud, Ginoo. Lord, salamat sa tanan, Ginoo Jesus, nga imong gihatagan na mo. Salamat sa sakripisyo, Ginoo. Ginoo nga, Lord, kami masayop lang, but naagib ka, andam, gayud ka nga mudawat na mo pag-usap, Ginoo Jesus. Salamat, God, sa tanan, Lord God. Lord, we thank you, tanan Ginoo. Imo ang tanang pagdayi ug himaya, Lord God. Salamat, Lord. In Jesus' name. Amen. Amen. So, muling ko tayo soon. Sige. Ato na pong kuha og balik ato ang Bible ug adto ta sa Buhat chapter 20 verse 35 or Acts chapter 20 verse 35. Sige, andam na? Naana? Naana. Oh, napa ay wala. Ato sa wala to. Ginana ang tanan? Acts chapter 20 verse 35. Sige tong naana, maingong amen. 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 Itanong na gitanan sa, nanarap po, diri sa screen. So, katong gana mo basa sa English, pwede mo basa diri sa screen. Katong gana lang mo basa sa Bisaya, pwede rata mo lantaw sa ako ang mga Bible. Okay ra? Okay. Sige, so before ta mo basa, o katong kunon ang pulong, tukiyon ang pulong sa Ginoo ato sa ampon or mag-ampo taig soon. So ato idong atong ulo, lingkod lang mo. Lord, we thank you, Ginoong Jesus, sa tanan imong gibuhat ka namo, Lord God. Lord, we thank you, Lord God, nga Lord, ani anak pud kami sa among paghatag diha kanimo, Ginoong Jesus. Lord, giyahi kami karon, Lord God, nga Lord, makoreksyonan kami pinaagi sa imong pulong, Ginoong Jesus. Lord, naanak pud kami sa among paghatag nga kanimo, Ginoo. And Lord, kini usa ka paagi sa pagpasidungog sa imong ngalan, Ginoong Jesus. Lord, salamat sa tanan Ginoo sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. So, alitas English, kung gana mag-English, pwede itong basa English. If gana mag-Bisaya, basa ka sa Bisaya. Sige, itong basahon. And I have been a constant example of how you can help those in need by working hard. You should remember the words of the Lord Jesus. It is more blessed to give than to receive. So tinuod no, mas maayo pada ay ngang muhatag kundra mas magsige ra kaog dawat. So tinuod, mas maayo ang muhatag ka ay ra guna-una ang amo. Kana bang
Kay dili man sa tanang panahon ang tawo makabalos nimo no. So ayan na lang una-una ah. Ang importante is willing ka o imong kasing-kasing wala gaduha-duha nga muhatag. So dire makita na to naay problem ani nga verse. So una, not leading by example for others on how to give your tithes and offerings. So tinuod, tinuod din no? Na naagi panahon nga kanabang problema dyan isa, especially na itong tanan. Okay. Dili, dili na ito ma-prioritize usahay ang para kay Lord. Tinuod, masayo pragyuta baka nang mauna na ito is ang ato ang mga kinahanglan nun. Tinuod man siya na, no? Reality good siya. So, kani, usan isa problema po na ito nga dili na ito matuman kanunay. Taduha, not being a constant example of how you can help those in need by working hard. So makita po nato din hi nga dili usahay pod kani pong atong kaugalingon usahay ba nga dili po ta usahay na imong example especially nga mutabang ta sa uban kay naman koy times pod ang uban kana bang example lang ni ha wala ko ni ingong kuan nato usaha example lang ni na may naman koy tawo nga kana gani bang you're working hard sa imong family na ring ngay siyang tabang nimo din sunod na ngay na pug tabang nimo so makaingon ka usahay ba nga kapuya pod ta. Sobra na po ni. Ano na gani? So, sahay, napunod problema ani po. Kaya magbagol pa kay dili pang po dali mong trabaho po. No? Tinood. So, ang tao is, na, in nature, yun, mabagol-bol yun ang tao. Tinood, anay lang. So, usap po ni sa problema sa tao. Kay, sahay, likramador, magpuning tao ba niya? Sahay po, ang tao mo abusar. Katulo, receiving constantly without being thankful or giving back to God. So, makita po na to, sahay, huwag na ako'y maabot na to. Hindi po, namalimot po ito magpasalamat. Tinood. May presa na example. Adawat o skamilyon. Di na gani makapasalamat sa Ginoo. Example lang na ha? Oo, di na mulingi. Di na gani talingion. Ipabuga na gani sa nasakyanan. Ina na gani nga type. So, ina na ba? So, dili day ta dapat malimot. Bisag unsa kagamay ang atong madawat, magpasalamat ta sa Ginoo. So, nai-promise si Lord ani nga verse. Una, lead by example and give your tithes truthfully. So tinud anay, so unsay na ani mo di ayo pangitaa tong wala nimo. Ayo po guna-una nga. Dako dagitong sa akong tapad no. Nana ba so aton unsay na ana to sa kinasingkasing atong ihatag sa Ginoo kanang wala taga duha-duha. Give with the intention to give back and help instead of expecting a reward. So sumala tong game ganina no nga mas maayo pa ang muhatag kung dos maghulat ka nga bariyan kasi ikani imong gihatag. So, ayun na naguna-una si Lord mo nakabaloon sa ang pag-reward ni mo. Kedua, be an example of how you can help those in need by working hard. So, makita na to nun sa atong pamilya, kaning family, di ba makita na to nga nagtinabangan na yung usag-usa. Kinsay wala, tabangan. O, unsay na mutabang. Di man po damo, mukuan o wala ta, di ba? So, ugunsay naa mo, inaa. So, dapat, you promise ni Lord, kita mo, rewardan ta ni Lord, aning atong ginabuhat niya. Especially nga kita, pamilya man ta, magtinabangay ang usag-usa ka na itong tanan. Dili. Dili, mag-isip-isip, no? Sunod, katulo, remember God's word, it is more blessed to give than to receive. So, atuging ibutang sa atong kasing-kasing guna-una, nga mas maayo pagayod, ang muhatag kontra sa magdawat rata. Tinuod kay what if ang tawo mas happy. Oo. Mas happy ka nga makatabang ka sa uban kaysa gadawat ka nya. Gi-expect ka makadawat yan hindi ka tagaan. Mas maguol hinuon ka no. So may nung ikaw na lay muhatag kontra sa magdawat ka nga wala gi-expect ka nga tagaan ka but wala di ay so mas worse na noon. So munay aton dapat hinumduman munay promise ni Lord nga it's better to give than to receive. Kaupat, give thanks to God who has given so much for us. Give back in tithes and offerings. So karon, di pa hinumduman ta sa Ginoo nga ang iyaha ato di ay ibalik. Kaya nga naman, iyaha man kini. Dahil usapod, ang atong paghatag sa tithes and offering, dili siya pasikatay. Tinood? Dili ko siya pasikatay igsuon. Kwan siya. Usa siya sa pagpasidungog sa atong buhi nga Diyos. Kani atong paghatag, kinsa ra may ma-benefit na ma-beneficiaryuhan ani? Kita ra po. Isa man na leadership. Diba?
na ipaniudto. Ifollow. Oh, church tanan. Sa tong wala pa ta nag pandemic Bible study. So may gamito na to kung wala tay tithes and offering. Wala. Wala tay kapalit sa bugas, wala tay kapalit ug sud-an. So kaning tanan mo balik ra gyapon ni kaning giingon ni Lord nga muhatag taan ni kay para ni sa iyahang mga katawhan. Dili ni para sa kaning Ginoo, di man makita, di naman siya magkinahanglan ani tungod kay naa niya ang tanan. So kani siya gamito ni siya sa ato ang ministry. Igsoon. So karon andamo na to ang ato ang kaugalingon para muhatag ni Lord. So manindog ta? Sige, mangan ta. Muhatag, si muhatag sa kalipay, diha sa Ginoo. Muhatag sa kalipay, diha sa Ginoo. Naigon ta ang Diyos musalita niya sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. So karon atong i-tapin atong kamot sa atong halad. Let's pray. Thank you Father God for your goodness towards us. Thank you Lord for giving us so much. Help us in matters of giving. We pray that we will always remember your words, that it is more blessed to give than to receive. Bless our tithes and offering, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Mayong hapon sa tanan. Salamat nga naagyapunta, no? Despite of the pandemic, we are still worshiping the true and living God. Amen? Amen. At isang palakpakan si Lord. Salamat kaayo. And katong mga dili kasimba, I hope and I pray nga makakita sila sa YouTube, no? Kadakanan na ba, malisod ang YouTube, no? YouTube channel na to. So, atong YouTube channel, i-subscribe ra kay naaragin na siya. Makita na Pastor Ray Val Russell Manso. Itaas gina ko, kaya rin huwag kayo makatupong anak. Kay Maray ra, dagan mga yung Ray Manso, no? O niya Ray Val, basi na po'y Val nga Manso. So, may nang taason yun. Apilong itong Russell para no, tanan na lang yun. So, last Sunday, what happened last Sunday? I hope nga nakainom doon mo sa last Sunday. So, anybody nakainom doon sa last Sunday? Doon sa banta last Sunday? It's all about? Agoy, nalimot man. Dalia po ninyong malimot eh. Criminal na rin yung inom doon man. Okay, so last Sunday, muna itong nabuhat, no? Muna siya atong nabuhat last Sunday. Kani atong wali, pwedeng taasa kayo ni siya. Kining title nga, Mediator of the New Testament or New Covenant or New Agreement between God and His people. Apil na taani because we are also having faith in Jesus. So, taas kayo ni siya kay nga naman ato manggi o tingkay ang mga ebidensya nga nung nahimo siyang Mediator. So, nahimo tang investigador, muratag mga pulis suko ani, no? Tanang mga ebidensya atong gikulikta. And at the same time, inebogado pag yun, no? Grabe ka ani. So, muratag mga lawyers ani, at the same time, police investigator. Kanya, judge at the same time, no? Grabe ka ini atong gibuhat karon. So, bear with me. Ato na ning na agian, muna atong background, no? So, unsa ganito ang animal gitunga sa no? Gitunga no?
Okay, so anagi ano man nato, we know that already. And si Abraham nakatulog, oy, umana day Lord. And that signifies that Jesus is the only one who could do that. Okay? Dili kita kay mo igsuon sa ato ang kuan. Gitubos na tatanan ni Jesus. Para nga maka-appeal tas agreement. So bonus siya ang ato ang mga points, pero sa Hebrews chapter 9 verse 15 muna yung mga points na to. We establish first that Jesus death. Establish gani, it means nga ato sang kanang ipamatud-an. Okay? Based on evidence. So ebidensya ni. So mungutan na nimo ang imong silingan, unsa may ebidensya nimo nga namatay imong papa? Be, kamo ba? Unsa may ebidensya? Naay ba kay death certificate? Diba? And daggan kay nangutan na ko, kuya, unsa may death certificate ni mami? Nga naman. Unsaon man ninyo? Na something wrong, fishy there? No, na something fishy. So be careful kay ebidensya na siya nga ang imong rights ni transfer. So ang rights ni mami to claim something ni balhi na namo. Muna siya timatuod, tigpamatuod. Muna siya ebidensya nga atong kuhaon. Okay, so makasunod na ka sa katigayunan. Aga, kabahin mo ni katigayunan. Kuya ni. Okay, now may promise ni Lord, no? So, ningon siya, this Sunday will be tackled first, the first point only. Unang puntos ra. Doon sa siya, this is why the Messiah or Jesus, the mediator of the new covenant, so that those who are called may receive the eternal inheritance as promised. So, na day promise ni Lord, day mga saad. Itagaan dita niya o eternal inheritance. Unsa nang eternal inheritance? Sumna kahoy yuta unsa muna kinabuhing wala nay katapusan adto kaniya. Amin muna, lamig muna kayo kasi ganahan ako ra man. Okay, so since death has occurred that redeems them from the offenses committed under the first covenant, so ningon diri ang Hebrews chapter 9 verse 15 nga naay namatay ang Bisaya, namatay na. Muna yung atong investigaron. Diba? Una itong puntos, establishar o sa nato ang kamatayon ni Jesus so that we will all know nga ma-receive nato ang eternal inheritance. Ang sa ganito, pag mamatay imong lulo, asa mo transfer ang katigayunan? Sa mga anak. Nya, kung mamatay ang mga anak, kisa yung sunod? Mga apo. Sunod mga matay ang apo. Mga anak sa mga apo, and so on and so forth. Mutransfer siya because of death. So, kung namatay na si Ginoong Isus, na-transfer na nato? Yes. Ah, so, ayos sa day yung yes! Ato sang adoo dito, namatay, bagyot siya. Siya bagutong namatay. Pareha ng, asa mo ng puntod ni lulo ni Mube, pakita ko no. Ambo, asa na ko ito, nawala naman din napita. Nya, wala kay death certificate. Wa, na dyan. Pilde, no? Kaya wala na record dito sa register of deeds. Kuya, kay istanan. Oh, wala na. Inyasam tong puntod. Ambo, burgi, butala mo ni Kugon diri. No, so, nawala na. Hantos kadugay na kayo. Natayan na ba? No? Ya, yuta ra gilubong. Ah, nawala, yun. Oh, worgi, color to siya. Wa na, no? So, Jesus Christ's death has occurred already. 2,000 years ago, namatay na si Ginoong Isus. So, na-transfer na nato ang, unsa? Kinabuhing. Amen. So, kinsa na naay kinabuhing ulay ka, tapusan dun. Amen. Ayaw sa dahil iyong amen. Kaya nga naman nato sa ang pamatunan. Kaya nga siya, ay, ikaw ha, pasagan-sagan nagkakingon, wala man lagi, di man lagi si Jesus may namatay. Lain lang ito. Kaya naay mga gitawag na ito o goals or mga kanang gitawag to lies nga si Jesus wala daw namatay. Wala daw ito siya na kuan si Judas daw itong namatay. Or si Pedro daw itong
kuan, ano ba, daghan kayong mga claims na wala man sila kabasa sa Bible. And you don't believe in the Bible. So kita nga na believe in Lord, dapat atong susihon kung namatay o namatay bakit siya. Amen ba? Amen. Nga karon kayo wala may death certificate si Jesus. Ang saan na ito eh. Pili na ta. Ang saan may ebidensya ninyo? Yes, na ay mga witnesses. Na apoy mga gitawag na ito o sinulat. Nguna iyang death certificate. Pwede di ay? Pwede. Pwede. So atong uting kayon. Sige. So una, atong i-establishar kung siya bagitong namatay, pinagi sa katong siya bagutong giaristo. Yes. Na-establish na nato na nga siya gitong giaristo? Yes. Oh, di ba? Hiktan mga ito siya, arong di dyan kabuhi. Nga siya magitong gitrial. Yes. Oh, kanang crucifixion, wala pa. Death and burial, wala pa na. Pero muagita na, no? Ato, kinanguting gayon. No. Okay. Cross reference na to, John chapter 18, 1 to 3, humanataana. Okay. Manataaning 4, 11. Okay. Manataanang 12 to 14. Ito na nang gidakop si Ginoong Jesus. Gibaatan pagid siya. And namakak pagod si Peter? Yeah. Humanatana? Okay, manatana, di ba? Unya, the more namakak si Peter, the more na ilan nga si Jesus gitong yung ipamaka. Yes. Unya, niyo pagod si Jesus, mutok-tugaok yung manok, pray, basta mamakak na ka na ako. Unya, tok-tugaok yung manok. Ah! Lawa na, hilak Peter. No? So, okay, manana si Ana. And humanapod si Ani, gitrial na siya ni Anas. Diba? Humana ang trial ni Anas. Then ni Caiaphas. Then karon ni Pilato. Okay, so humanapod na Ani, charging. Katang cautioning, diba? Mo ni last Sunday. Charging. Criminal, may inyong minumduman. Charging as criminal. Or committing a prophecy. No? Nga si Jesus, ihang on the tree. Or ihang siya sa kaya nagitawag na ito, cross. Okay, so, now this Sunday, open your Bibles to John chapter 18. Okay, asa ganito? Nga verse? 33. 33 na ito. Diba? Mag-start na dito. So, open your Bibles so that makakita agyo ka. Ako ko'y nakakita. Ako ko'y basa. Okay? Okay. Okay, the charging of Jesus before Pilate. Okay, muna na yung una na ito, last Sunday. So, gi-charge siya. Ah, ikaw, Dennis, ikaw, ha? Niya, unsa may imong kwan diyan, ha? So, charging. They also note the trial proper before Pilate. So, dito na yun sa governor. Why is it that it is the governor that will try and put charges and at the same time execute Jesus? Nga naman. Yes, because they wanted death penalty for Jesus. Niya kanang ma-execute anang death penalty only the Roman Empire ang gobernador. Kaya nga naman under ang Israel sa Roman Empire. Kaya napili mas less gira. Okay, so sa trial, number one, letter S na po da. Unsa ka ang letter S, ani no? Sige, kung natong basahon ng unang verse din na, kanang sa inyong mga verse. Be. Unsa nga S diya ang inyong nakitaan? Oh, my guess, Brother Bernard, summoned. Eh, so, sakto ka gaya, no? So, number one point na to is summoned and ask Jesus. So, si Pilate, iya dengi, ingnan si Jesus, halin na dali, sugo na ta. Luwi niya Jesus, no? Niya, gipriso pa Jesus, wapay tulugay na sila. O niya, gibaatan pa ni siya, luwi kayo. Sige. So, summon means to command by service of his summons. To appear in court to answer questions. Okay, kay numdum ka nang sa Senate investigation, naanas lay summon. Unya ka nang sa kapitan, kinsa may uko kay dali ka nang kapitan. Diba, tagana kag supida. Summon na siya. Sumunan ka, oy, naay question ni mo dito nga answeran. Naay answer nga, naay imong answeran nga, napo kay questionon ka. Kaya unsa imong gibuhat, no? So, Jesus, giingnan ana niya Pilato. Dali na dali kayo, magsugo na tag question and answer na tag. Okay, nabi, no? So, Pilate went back into the governor's headquarters. Maklaro, ha? Oo. Oh. Okay, ano
Okay, summon Jesus and ask him. Are you the king of the Jews? Okay, unsa man siya nga question? Unsa inyong nahuna-unaan previously? Yes. Is there any other king other than the emperor? Under man sila sa Rome. So usaray hari. Dapat usaray hari mo ganing gobernador si Pilato, di ba? Kuha ninyo? Unya kung he will be a king, it means he will rebel against the Roman Empire. Okay, kabantay mo na. Okay, so ang buto na nauna ni mag-rebuild si Ginoong Jesus. Okay? Yeah, so muna siya nga question. Hey, Jesus replied, unsa kay kuha ni Jesus, no? Are you the king of the Jews? Yes! Nga naman. Nga naman, buhat ka. Mita to ganaon ba ako pa Jesus? Kapa, isog-isog na Pilato. Tuwa na ba kayo tuli? Ngayon, okay, tuli ni Pilato. Kay gentleman. Jesus replied. Tanawa niya ang kwan. Okay, ni unsa si Jesus? Are you asking this? Are you asking this on your own initiative? What do you mean by own initiative? Nangutana ba ka na kuhani nga walay gasulti ni mong lain? Imo ra ba dyan yung kaugulingon nga gipangutana ko ni mo nga ikaw ako hari sa hunga Hudiyo? Wala ba'y nagsugo ni mo anak? Tinuloy kay Jesus ha? Okay, number one, your own initiative. Na ako yung explanation na naman niya. Okay? Number two, did others tell you about me? Naana siya ay gitawag o legal, kanang gitawag na to legal basis sa pag-question ni Pilato. Why? Because the Roman Empire, naana sila yung legalities about kininunani. And so on and so forth. Diripod sa toa sa Pilipinas, huwitsuhin na ta, Roman law. Kanang Roman law muna gisuiran sa tibuok kalibutan ang ilang mga balaod. Kanang mga rights dito nagikan. Obligations ng contracts, sales, Roman law na siya. Okay, so dito nagikuha na ito. And then, ikuha sa mga Spanish anto nabot dito sa Pilipinas. Codigo penal. Kamanday, ha? Okay, so, kasabot si Bernard na kay studio mo siya. Okay, tanaw na ito. Question as an answer. Unsa na ni? Grabe niya po kayo, Lord. Nangutana yan ni mi Lord, kung hari bagyo ka, unya, mangutana po ka na mo. Tsak ni. So what do you mean by that? Ningon siya din. Jesus was not saying, he do not know. He knows everything. Amen? That is why, gauna siya daan, o pa-question po ni mo, kaya nga naman, he knows it already. Diba? Kabalo na siya, unsa-on siya eh. Kabalo na siya tanan because he is God. Okay, ningon siya diri, Jesus does everything. Jesus wanted Pilate to think. Gipahuna-huna ni si Pilato. Okay? Yan gipahuna-huna si Pilato. Imo ba itong initiative? Or naay ni istorya ni mo? Now, una, number one ka itong initiative, incriminating to Jesus. Di ba kay mayroon kang ako-ako rin ni Jesus ha, di ba ikaw may hari sa mga Hudiyo? Incriminating na siya. Unsa mo na incriminating? It means nga ang charges ni mo kung mubuka imong baba mo to'y confession against your will. Kaya walay tao nga mukumpisal sa iyang sala. Tinod? Kana ni buang siguro. Muangkon nga nakasala ko. Pero tao in normal circumstances mingin siya, how will you plead? Not guilty. Kamantay mana? Bagaag na no? Ikaw ba gito'y kapatay? No. Kalagmitan yun ha. No? Unless gitugsok na rin lupot. Ikaw kapatay? Ako! Kita mo na. So against your will na siya. So dili sa pwedeng mahimong unsa man, sumbanan nga mahimo kang prisuhon. No? Dili na pwedeng prisuhon. So incriminating, it means nga it is against you. Okay, kanang question na nay mo para na nako aron mapriso ko sa akong kagulingon nga pag kumpisal. Di ba? Kuha na nato. Nasabtan ba natin incriminating? Sabtan wala. So against na sa imo
And then, ikaw mo'y ma-charge sa imo harapon nga pag-istorya, pag-aluya, no? And, naalas atong constitution. Self-incrimination. Okay? Walay. Number two, hearsay. Ano saan ang hearsay? Di ba ninyo siya, is that your own initiative or somebody tells you that I am the king of the Jew? Ano saan may butpasabutan na ninyo siya? Number two, hearsay. Ang imong gisulti. Kaya nga naman, dili gyud ikaw mismo mo'y nakabalo. Kuha na to? Sumayo bang abogado si Jesus? Sumayo. Oh, grabe. He knows everything. Di ba? Tanan, kabalo siya. Tanan, paibalo siya nga. Mura gyapon, musulti ko ani. Patyon lang gyapon ko. Balo naman siya. No? Balo na siya tanan. So, kung hearsay gani, it means nga, si Bernard, may nisulti ni Jeffrey, then si Jeffrey nisulti ni Jingle, niya si Jingle mo'y gi-imbestigar. Then niya si Jingle, Your Honor, gisultihan na po kong Jeffrey, nga gisultihan ni Bernard. Hearsay na siya. Di na pwede. Di na pwede nga. Kaya wala kay personal knowledge. Kapante nga na, you don't have any personal knowledge of this event? No, Your Honor. So hearsay na imong gipanulti. Kaya nga naman, ang source ni mo, dili ikaw. Another source. Munang si Trilanes, pasagarang bukika siyang ba? Trilanes ba? Puro hearsay to tanan. Puro to hearsay. Pero, pag abot dito sa CBN, si Duterte, daot. Doi ka. Okay, so muna ilang style po. Ilang po na. Okay, so, unsa kayo itong question? Kung question si Jesus ni mo, panguna-unaon ka niya. Amin ba na? So, nabay question si Jesus na ito, Karan? Na? No. No. Ikunura, ikunura dito. So, Pilate replied. Yung suppose Pilate. Because he is also a governor, at the same time, maayong nga magistrate. Maayo po siya nga judge, no? Tanawa na ito. Am I not a Jew? Ah, question mo ka ng imo. May question na lang, tani. Maayo ko kung gobernador ko. Ningon sa, am I a Jew? Kung di obaday ko, kaya mo kung ano na na, pangutanon, ikaw dapat mutubag. Is it your own nation? Look at that. Sa kita, no? No, ang sambayan ng Pilipino, ang nagsabi sa iyo na ikaw ang pumatay kay Pedro. Ganun, talaga ganyan. Tapos sabi niyo, ang high priest niyo, ang pinaka-order ninyo, pinaka-highest order niyo, yun ang nagsabi sa akin that you will be handed over to me. Kinahanglan nga kasuhan ka. Binutugan si Pilate. Wala yung ganahan ni Ginoses. Nga bugawas good po sa ba ni Pilato. Nga, unsa dito? Iplanuhan na din siyang patyo nila. Tuya, no? Nigawas niya si Pilato. Dili ako, imong nasod, o. O imong mga pangulo mo, kuha ni Mudri, nag-charge. Okay. Ngayon si Pilato, unsa man ay imong ibuhat, Brad? What have you done? Unsa may ibuhat ni Ginoong Jesus nga sila? Can you prove to me that I am guilty? Ngayon si Ginoong Jesus. Wala. Di siya sala. Kaya nga naman, di man siya kabalo mo, imog sala. Ang Diyos, muna yung weakness na ni Lord. Di siya kabalong umimog sala. Pure kayo siya. No? 100%. Okay. So, on sa man. Jesus answered the phone. Lain mo yung answer ni Ginoong Jesus. On sa man. My kingdom. Sige atong. My kingdom does not belong to this world. Alayu am kay tumba. Layu mo kayo. Diba? On sa man to question. Are you the king of the Jews? What have you done? What have you done? Pero ang iyang sulti, my kingdom does not belong to you. Kayuha po din mo. Siapa? Ga lay down the foundation si Lord. Okay, iyang gi-answer tanan. Ganaan mo ka makabalo. Sige. Ang akong gingharian, wala din yung kalibutan na. Huh? Asa mo ka alien? Yes. I am an alien. Ako pa Jesus. Ato, anaon yun ako. I am an alien. Kabalo. Huwag ka kabalo. Ako yung kabuhati mo. Kabalo ko. Pila ka buki mong kuto. Imong lusa, pila ka buk, akong gihat.
Ilay mo blood pressure, kabalo ko. Heart rate mo, kabalo ko. Unsa pa ka? No? Grabe. Imong like or dislike, kabalo ko. Lo, kuyawan imong blood, oy. Kasiak siya, pero wala diya. Tanawa, ningon siya, if my kingdom belong to this world, my servants would fight to keep from being handed over to you. Wow. Kung ang akong gingharian, dini pa ni kalibutan na, ang katong akong si Pedro, tig-anam to si Pedro, ah! Ningon siya, Lord, ayaw, dili, dili, pwede. Kaya ra kayo nato na sila. Mga angels ra na, wow, wa na. Relax, relax. Ingon si Ginoong Jesus, they would fight for me. Pero wala na nila gibuhat. Why? Because His kingdom is not on this earth. Yeah. But for now, my kingdom is not from here. So, unsa kung ikaw, Pilato, mo unsa gani, nabuang si yung Tuhan. Kasabot ba si Pilato, ane? Nabuang. Buang nila. Buang nila. Ang akong gingharian, wala din eh. Ha? Hari, deka. Nga usap, ha? Asa mo din mong gingharian? Ambot, dagway. Basta tuwa dito, dapit. O, asa pa. Wala din eh. Pero hari, deka. Ngayon si Pilato. Pilate asking, so you are a king? Hari, deka, ha? So Jesus answered, you say that I am. Dili, good siya mong angkon. So on. Wala din sila yung makuhang ebidensya out of his confession. Praktisa na ito, ne? Born again ka? Himong gipanulti. Wala kong gasulti, ana. Ikaw mo'y gasulti. Ah! Kakuha ka? Maayo po, no? Praktisa na ito, ne? Ah, maayo kay muli kay. Dili mo itong astinood. Nangawat ka? Himong gipanulti. Dili mo. Ah, kuyaw, ano? Practice ba? Practice. Okay. Samot, nagbana ka sa awan. Nga nang late man ka? Imong gipanulti nga ako ili. Ah! Nga nawa ka nitong ha? Imong gipanulti nga ako nitong ha? Imo na. Nasa, paitadugaya, mag-ukang na to, ana, no? You say that I am a king. I was born for this. Tinood ba na? Yes. Yes. I was born for king, for the king. He is a king, actually. And I came to this world for this. To testify to the truth. Amen. So, ang iya din, pag-ari din na yung purpose ko. Eh, dili sa taga din rin. Pero nanaog siya sa entro, no? Parang ano, testimony, testify sa truth. Kaya nga naman, ang world is full of lies. And we are a product of lies. You know? Because we are all sinners. Ang ato, ang father, kinsa? Ng devil. No? Father of lies. So, kung mamakakta, normal na nato. Yung ano man, anak man dasa sa demons, you. Tinuod na. Kung wala pa tanabur na gyan, ah, sige, ragyan ta ito. Sa iyo na kayo na itong pamakakaroon, murang natak-natok ang erase. Kung Cartoon Network pa na yun, pwede, erase. Donald Duck ba? Ha? Tinakas, hindi man maon eh. Pero human na. Ano ka na? Imong gibubuan tong tanong? Imong gibubuan tong tanong? Ngayon pa dyan ka. Ano man? Namatay man? Wala. Namatay man ang tanong gibubuan? Wala. Asap dito mong gibubu? Arinula mo eh. Na. Nitrogen compound hurot. Sinaw imong tanong, no? So, the truth is on sa kaha. Okay? So, everyone who is committed to the truth, listens to me. Listens to my voice. Grabe, no? So, are you committed to the truth? Yes. Ha? Sigurado? Wala na kita'y iskapuhayan. Hindi na taganahan itong sitang giuwat. Lies, after lies, religion are lies. Amen ba na? They're all lying. Di ba? Ani mo yatong simbahon kay mo ni ang Ginoo di mo kung wala sa Bible wala ito. Doi kay bisan pag nas Bible niya lubagon po ni Bible wala gyapon. So whatever it is there in the Bible. So unsa man ang truth? Di unsa man ang truth? Kamo anybody? Dili siya false, di ba?
Tinon? Niyong sa mga ng truth. Kaya na may gitawag na itong moral truth. O kanang gitawag na itong absolute truth. O legal truth. Asa mong gani? Absolute. Absolute truth? Moral truth? Or legal truth? So help me God. Okay, so ningon sa diri, because while the law was given through Moses, ansa yang gingon? Grace and truth came through so unsa dito? Gagikan diya ni Ginoong Hesus ang damaturan. Amen ba? Okay, napanidaghan kayo. John 3:33. The person who has accepted his testimony has acknowledged that God is satu pa. Kung si Jesus na niya ang truth, o niya ningon diri nga God is truthful, it means that He is God Himself. Diba? Dili it sa tao nga kanang normal nga tao nga makasasala. Okay? God in the flesh, good siya. Okay? Kaya nga naman, di man siya kabalong muhimu og sala. Okay? John 14:6. Siya memorize ba nato ni? Jesus told him, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. So, ningon sa, I am the truth. Not only that, I am the only truth. So, other than me, it's all lies. No? Luoy kayo. Ang kalibutan, full of lies. Only in Jesus. Okay? John chapter 15, verse 26, ningon siya, when the helper comes, kinsa man ang helper? The Holy Spirit comes, whom I will send to you from the Father. Kisa mo send? Jesus Christ. Grabe, kaya siya nakagmusomon siya. Come on, Holy Spirit, come. And then, the Father will say, okay, let go, come, go, Holy Spirit, go. So, I will send from the Father, ninyo sa the Spirit of? So, wala agay baka. Gikan sa Father, gikan ni Jesus, o gikan sa Son. Amen ba? Amen. So puro yun, truth ka matuuran, tanan. Grabe kayo ang truth. Who comes from the Father, He will testify on my behalf. Okay? Yet the time is coming and is now here. So it is now here. Karon ng panahuna, kita na ni. Amen ba na? Amen. Kita ba karon nagsimbas ka matuuran? Amen. Okay, ningon diri, when true worshipers will worship the Father in spirit and in truth. Asa man ang truth makita nato? It's in the Bible. Okay? The Word of God. Okay? Jesus. Indeed, the Father is looking for people that, people like that to worship Him. Okay? And this is eternal life, to know you, the only true God. Okay? So, naatay eternal life kung makailata sa tinuod nga Diyos. Amen man na? Naatay kinabuhin ulit katapusan. And the one whom you sent, Jesus, the Messiah. Wow. Truth means, atong basahon. Truth is personalized in, amen. Palakpakan na ito si Lord. So, unsa kay ginahuna ni Pilato ani? No? Truth. Unsa ka ng truth, no? So, ato, giunhan na si Pilato. Pilato, muna truth. Personalized. It means si Jesus mismo maoy ka matuuran. Kiningon siya, I am the truth. The only truth. Gani. He truly expresses God. Tinod? Okay. I-express yun niya ang Diyos. Presents the true ideal of a man. Okay. Dapat ta truthful ta. Kung wala pa ta nakasala, wala pa ta nag-fall into sin. In himself summarizes the harmony of existence and becomes the agent for unifying the disordered world. So, siya mo unifying agent si Jesus. Para nga maka-adto ta sa Diyos. Amen ba na? Lami ba na kayo? Yes. Okay, na yung mga kanya. Okay. Number two. Taas na itong number one, no? Number two. Dali na kiburo ni number two. Letter S na po. Unsa ka? Unsa ka ni? Point number two. Surrendered and find no basis for the charge. Grabe, no? Kisa ni surrender ani?
Pilato ni surrender. Tanaw na to, ni surrender baginsa. Surrender means to give up completely or to agree to forgo, especially in favor of another. Pilate asked him, "What is truth?" Are you like Pilate? What is truth? Are you still asking God today, "What is truth?" Unsa may truth? Unsa may truth? Wa ko kasabot og truth. Ingano na mo kasalanan. No, kung dili ka mo dawat ni Jesus, dili ka sa truth. Dili ka sa kamatuwa. Okay, so, and then he went out. Surrender. Surrender. And then he went out to the Jewish leaders again and told them, what's that? I find no basis for a charge against you. Kanin yung ipadala di rin, berting lisura kayo. Mu-question ko, mu-question po siya. O niya, nagsulti siya kamatuwa. Niya yung gingarian, wala din eh. Agoy, mura lison ni eh. Adonis Talay. Mungin ang una-una ni, di ba logical thinking? Buang siguro nang ipa. Ang sabi mga hudiyo eh, buang nang ipakita doon eh. I find no basis. Wala si basis eh. Wala. Kung hari siya, di po siya hari sa mga hudiyo, kaya wala doon iyang gingarian. So saan pag-charge din mo? Can you charge a person nga alien? Di ba saan yung pag-charge na wa? Gani, yang gigarian. Okay, so point number 3, selected and choose a prisoner to be released. Selected means chosen from the members of the group and preference. Okay. But you have a custom, ningon si Kuan. Natubang na siya sa mga Hudyo, mga ngilingi kaya. Ningon siya, but you have a custom that I release one person for you at Passover. Kaya so mo release siya o prisoner. Pero sa isulti niya, do you want me to release for you the King of the Jews? Isa tong the King of the Jews, si Jesus. Okay. Do you want me to release the King of the Jews? Lipay doon siya. Okay na kay marilis din ni Ron. On sa isulti bags mga tao? At this, they shouted again. Not this fellow, not Jesus. Kisa ilang iparilis. Grabe ha. Wala yun. Naitaw nga walay basis, si Barabbas nga revolutionary, siya mo'y girilis. Ingon ana ta, kangilngig igsuon. Okay, sample na to. Senator Gringo Hunasan, revolutionary dili. Trillanes, revolutionary dili. Ngayon mong senador, gibutaran pa na to. Nila. Ingon ana ka, wala gyud ba? Wala gyud ba? Nahimong mga senador, nahimong mga ngingi kayo. Pero mga rebelde. And buhay kayo. And if we choose Jesus today, lamig kayo. So, He is the truth. Amen ba? Okay, so what we should do in response to the truth in Jesus? As I sulti dia, I will now and forever by doing the following. Ang sakay buha to doon. Okay, atong basahon. Thanking Him for His courage and boldness in telling the truth and dying on the cross for me. Okay, ato ko nung i-duko ato mga ulo and thanking the Lord. Lord, salamat kayo. And thank you, God, for your boldness. Thank you, Lord. Nga, Lord, wag yung kanisibog, Lord. Bisan pa yun sa kapagtaral nga to sa hukmanan. Walay basihan din noong buhatan ka sa inyon. Pero, Father, we thank you, God, for Jesus in saving us. Thank you, Lord, in Jesus' name. Amen. Amen ba? Amen. Okay, lami ni siya kada buntag, Lord, salamat mo. Imo kong giluwas. Every morning, pag dayon po gabi, Lord, salamat sa kaluwasan. Okay, thanking Him for the truth that sets me free. Lami mo na kayo? Diba? Ang kamatuuran, naghatag ka na itong kagawasan. Karon mo siya. Asa naman karon Brad? Ay, nanakos ka, nanakos gawas? Ha? Nga naman, nanamugos ka matuuran. Kaya kung wala pa ka sa gawas, dapat ka sa kalibutan. Amen ba? Lakas religion, lakas grupo nga. Wala ka balos Ginoo, wala kita na. So, set me free from the punishment of sins in hell. Okay, number 3. Thanking Him that He gave me the power by the Holy Spirit to tell the truth to others. Now, this is our turn. Amen ba? Isulti ni Brother Bernard ganina.
It is now our turn to tell to others about kinsa? Jesus Christ. That He is the only truth. Wala nay lain. Amen. In my asa man, family. Nakasulti na ba sa atong pamilya ni? Mahadlok pag-iapon ta? Atong papa, sa mundo, lisod kayo na. Witness kasi mo papa. Pastor, ikaw lang may sulti yung papa, pastor. Okay, nay birthday. Nay birthday. Hindi tara po, minin yun. Okay. Ano naman sa pastor lagi? Birthday man. I thank God for my family. Hey, thank you God for my family. My job. Hey, muna yung job. Si Kanta, no? And the school and community. Hey, so grabe kayo. Dapat yun magpagamit, ha? Amin ba na? And gahapon, exemplified kayo atong ibuhat. Why? Because we were there sa Aldea, di ba? Aldea Homes. Kita na ta, nandiyo. Ito ka na tao tigi. Tagaday ta din yung walihan. Uno ng balay ni Jade Og. Dagdang mo. Nga dito. Bible study. Kung mag-Bible study dito, mag-invite ha. Pwede tatos ilang plaza siguro, no? May plaza dito. O dito sa guard dapit. Parang hawan-hawan ba? Bible study. Pero magabi, iwa na po. Sige, so let's pray. Nindog tayo sa Lord. Salamat na sa Ginoo sa iyang kamaayo. Lord, salamat sa imong kamaayo. And thank you God for everything you have done. That Lord, your boldness, O Lord, your courage for telling the truth, Lord, may naghatag ka na mong kagawasan kay nituo man kami kanimo. I pray God, the Lord, we will tell others too in my job, in my family, in my community, Lord. Convict me, Lord, today that I have this responsibility, Lord. Na ako'y responsibilidad nga mo sulti sa akong papa, sulti sa akong mama, nga wala pa, diya kanimo. Musulti sa akong mga iksuon, nga wala pa kanimo. Musulti ko sa akong mga kauban sa trabaho, nga wala pa kanimo, Ginoo. And we pray on the, in the name of Jesus. The Holy Spirit, Lord God, will give us power to this. Give us boldness, Lord, to tell the truth. I pray, Lord, you open our mouths, Lord God, at the proper timing, in the name of Jesus. I pray, God, the Lord, tagaan mo mo opportunity, the Lord, makasulti sa uban, that is only Jesus Christ is the only truth, Lord God, that set us free from sins and punishment of sin in hell. This I pray in Jesus' name. Bless each one in Jesus' name. Everybody say, Amen. Amen. Thank you, Lord. Lingkod tayo, Lord.